Dala po ko diri sa atong baboy. Update mo na ako kaya atong baboy karon na atong gibuhi na si Kiat mo upat na kabuwan. Ako ipakita sa inyo ang atong baboy na upat na kabuwan. Man magpakaon po ko niya. O dan ang atong baboy na upat kabuwan. Na siya o. Na siya ang atong upat kabuwan na baboy na himo natong anay, ana-ana. O dako-dako na siya. Atong kuano ni kung pila na ka kilo. Magpakaon-on ako sa atong baboy. Oh. Kaon-on na ta. Dik, kaon-on na ta dik. Nagkaon na ang atong baboy na si Kiat. O mo ni si Kiat. Ang atong himong anay pohon. O di ba? Karo adlaw mao na ni ang iyang ikaupat na buwan sa atong baboy sukad sa atong pagpalit. Sukad sa iyang pag-anak miabot na og 5 ug tunga ka bulan ang iyang niabta na sa iyang pagsikad sa iyang pag-anak pa lang. Og karon duha na lang ka buwan ang atong paaboton, pwede na nato siyang himuon og anay kay mabot naman gyud na siya og 120 kilos. Ang akong banabana ni ini ang atong baboy karon nahimutang na ni siya og mingabot na ni siya og 92 kilos to 100 kilos ang atong paglantaw ni ining atong baboy. Kay dako-dako naman gyud siya o. Mingabot gyud ni ang iyang timbang sa 92 to 100 kilos na sa atong banabana ni ini sa iyang kabug-aton. Mo na ang atong baboy na si Kiat, gamay na lang gyud ang atong paabot ni ini makaanay na ta no kay kani gyud na babuya ato gyud ni himog anay. Human ang akong gipakaon na sa iya karon ingon pa nato hog grower na. Human mohurot na ni siya og 2 ka kilo og tunga. Sa usa ka adlaw kaduha man ko magbahog ni ini atong gitunga ang iyang kadaghanon sa iyang atong gipakaon sa usa ka adlaw nahimutang siya sa usa ka nato pakaon 1 ka kilo og 1/4. Mo na kadaghan ang akong gipakaon sa iya na karon kay miabot naman siya og 4 ka bulan. Mo ning atong pagpamuhig baboy, hulat-hulat lang ta mabot rig hapon ang panahon na makaanay nako sa atong pagpamuhig baboy. Karon amping gyud ta og kanunay sa atong buhi no kay naara ba gihapon ang ASF bisag ang atong baboy ipalayo ra na dili ta masakitan og baboy kay aron mapadayon ang atong pagpamuhig baboy diri sa atong bukid o nanang atong baboy sa atong pagpamuhi og puhon mahimo na og anay og dinhira ko taman daghan salamat sa inyong tanan. God bless. Bye.